Hello guys, welcome back to my vlog. So ang ato ang video karon, manguha may si James o kamuti dito sa ubos kay kuha na maron kana ang Buenos Santo na. Ya. Ya nagkuyog among apo. So, let's go. Nagbitbit nagkamuti akong apo oh. Napa, dun. Oh, naidaghan. Gano? Ya anak. Oh, naidaghan kamuti. Oh. Wow. Kamuti. Hello, man. Hilaw pa jud. Di pa jud oh. Kamuti bagon. Kamuting bagon. Kamuti bagon, oy. Wow, kadako ba? Kuha oy. Ay, dako. Kamuti. Diba ta? Dako oy. Thank you, ma. Hala oy, thank you ma. Thank you ma. Thank you, ma. Sige, ipundok niya na. Wow, nagpundok na oh. Ana, so good na daghan. Pati gina nakapangubkob oh. Be? Oh. Oh, sus, pagkadako as ko ni James. Mukob lang tao ani. Pangubkob. Oh. Napajud. Sus. Oh, kadako ba? Ikid man. Kamahala na kaano ito sa lungsod, no? Naatay. Wow. Na nag-igdal ang kamuti. Ibirahon. Dako ba? Karisan. Uy, wow. Dito sa nag-igdal ng mga puti. Kamuti. Yellow ang unod, ani. Ano? Murag itlog ba? Itlogan. Lain sa nga klase. Lain rin nga area diri. Oh, kadagko. Oh. Saan oy si James? Pugo lagi dong. Mga tunga sako. Basta magkugi na agi da ito maani no. So nahuman nagimig pangaut og kamuti guys. Kusog na kayong init. So daghan salamat ninyo sa inyong pagsunod kanunay sa ako ang mga video. Manghinaot ko na naadjud mo. Kanunay mo like ug mo follow ug mo share mo sa amo ang Facebook page. Thank you guys. Bye bye. God bless.